Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Ambot ug ngano sa kadaghan usa man kus nahatagan og ingon ani nga pananaw. Pananaw nga di susama sa normal nga tawo. Makakita kog di makita sa uban. Maong ni message ko ninyo, istoryang kahadlukan. Mahitungod kini sa akong mga naswalayan nga hangtod karon dala-dala gihapon kini nako. Ug kabahin lang kini sa mga naswalayan akong mga makahadlok na nasinati nako sa ako ang kinabuhi. Ako di ay si Angela, 32 anyos na akong pangidaron, ug dili na lang nako isulti kung taga-asapod ko. Kini akong i-share sa inyo ha. Nahitabo di ay kini dihang nagtungha pa ko sa high school. Ang amua di ay balay kay luyo ra sa simbahan, ug ang amuang school naarapod kinikilid sa simbahan. Nagtungha ko sa 4th year ato dihang ang amuang subject teacher sa CLFP kay nag-immediate resign siya. Ang CLFP kay subject na namo nga kanang about sa religion. Unya ang amuha daing eskwelahan, idumala kini sa mga madre. Usapod kini ka Catholic school nga nag-inusara sa amuang dapit. Ang mga pari nga na-assign sa amuang simbahan, makasulod-sulod ra sa amuang school campus. Masuod pud ang pari nga na-assign sa mga madre kay tungod sa among school worship relationship between sa simbahan ug sa mga school activities. Amo tong nabalitaan nga ang na-assign nga pari sa amua, may volunteer siya nga siya lang usa amo tudlo daw sa amua. For the meantime, substitute usa si father mintras wala pa naabot ang ikapuli nga mi-resign nga maestra namo. Siyempre ako, ikulbaan kay nadungog na sa amuang dapit kay ang amua jud mismo likod ra sa may kumbento. Ang kana daw nga pare nga itagol na to sa apelyido nga Father Dumble, maldito kaayo og may pagka-strikto. Nagpaabot ra gid mi ato kung kanus-a si Father Dumble mosulod sa among oras sa religion nga subject. Fast forward, miabot ra gid ang adlaw nga nisulod na siya diri namo. At first, wa gid mi magdahom kay abi namo og buutan. Pero niabot ang pila ka adlaw sa iyang pagtudlo, nakita na namo ang kaistrikto ni Father. Maski sa seating arrangement namo, mahiwi lang gani kinigamay ang line, masuko na dayon. Abi gyud namo og nindot siya nga pagkamaestro, pero wala jud ko makauyon, basta pud ako ang mga kauban. Dihay one time ato, nga naglakaw ko sa hallway kay gisugo ko sa among class advisor na ipahatod ang notebooks ngadto sa faculty room. Sa layo nga parte sa hallway, nakabantay ko nga naigalakaw og nagsuot kini og itom nga murag sultana. Makaila gyud ko, ug di gyud ko masayop na si Father Dumble kanto. Pero namarug og kalit ako ang balahibo sa ako ang mga nakita. Kay nganong nakakita ko nga naglakaw si Father nga wala siya ulo nga makita. Ikulbaan ko dihang anam-anam na siya kaduol paingon ako. Sa iyang pag-agi, midungo lang ko sa ako ang ulo. May paspas kaay siyang nakalakaw, ang tunmilabay na gid siya. Samtang datalikod na si Father, makita na ko sa ako ang pagdungo nga ang anino sa ni Father, wala pud kini maski ulo. Ug didto na gyud nagsugod ug pagpamarog ang ako ang mga balahibo. Tungod sa akong kahadlok ato, nalimot ko kung say ako ang buhaton. Wala jud ko kasabot kung ngano mauto ako ang nakita. Lain kayo akong pamati human akong hatod sa notebook sa faculty room. Ug dayon, balik na ko sa among classroom nga namugnaw ako ang lawas ug singot. Pagbalik na ko sa room, gusto unta na ko kayong isulti sa ako ang classmate, kabahin sa akong nakita dito sa may hallway sa faculty. Pero nahadlok ko, kay basin isumbong ko ug musulod na si Father Dumble unya sa mong subject. Mong gihilom lang to nako. Miabot gyud og pila ka oras na wala ko mahimutang sa akong lingkuranan tungod sa ako ang nabati. Dihang miring na ang bell para sa sunod nga subject, ug oras na to sa amo ang subject kang Father Dumble. Dihang misulod na si Father, gaduko ra gyud ko ato ug naminaw samtang nag-attendance siya. Sa pagtawag ni Father sa ako ang apelyido, miisa ra ko sa ako ang kamot pero wala gyud ko magtan-aw niya.
Mitingog og nangutana si father nako kung okay ra ba daw kuno ko. Kay nagdungo raman ko ato na tayma. Miingon pa si father sa ako na wala ra ba gyud daw kuno ko mo greet niya kaganiha sa may hallway. Bilingi ako mga classmates nako ato. Ug ako wala lang kumutingog ato ug mipahiyom na lang ko kunuhay. Ug nahuman na to ang subject namo, nalutaw kayo akong unahuna. Sa next meeting daw namo, nag-require siya na dapat ang amuang notebook sa CLFP dapat black na ang cover ni ini. Kay kuhaon na niya ang amuang mga notes. Kay part man na sa pag-read namo pod. Medyo weird lang kay sa kadaghang color, anong ito man ang ipa-cover ato. Nag-take down notes lang gid ko ato para na ako'y masulat sa ko ang notebook. Kay naamang ko sa liyo naglingkod ato dapit. Kita kaayo na ko si father kung asa siya mo paingon. Pero nawirduhan lang yun ko while ga-lecture si father. Ang iyahang mga anino nga nahayagan sa bintana sa classroom. Wala yun kini nga makita ulo sa iyahang anino. Isiga nga akong mata ato ug mitanaw ko kang father. Mutuo mong sa dili pagkakita na ko kang father. Wala yun siya ulo dihang mitanaw ko niya. Namugnaw ko pag-ayo ato ug nahibong na lang daw ako ang mga classmate na nahimatay daw kuno ko. Nahimatay ko sa ko ang nakita atong tayma. Wala na masabti akong gipamati ato. Ug gidala na ko ato nila sa klinik dayon ug i-check ko nila kung naunsa ba daw ko. Di ko ka-explain kung ano ingon ato akong nakita. Di masabdan. Unsay naa nga nakita man ako ang walay ulo si father. Maunay permi na akong pangutana nga wala jud ko kay balog unsay tubag. Ikaduha na gyud ko nakakita ni father nga wala siya ulo ato. Sa klinik, miingon ang school nurse sa ako kung kaya pa ba daw na ko padayon sa sulod sa klase. Ibasing ganahan na lang daw ko mupauli. Apan mibalibad ko ato kay naa pa mi exam sa mathematics sa hapon. Mahadlo ko nga ma-left behind pod. Ipapahaway lang sa ko sa klinik ato og pila ka oras. Hangtod nahuman gyud ang period sa klase ni Father Dumle. Pagbalik na ko sa room, ikumusta ko sa akong mga classmate ug miingon lang ko na okay na ko. Medyo wala jud ko sa akong nahuna ug sa ako ang lawas kaganiha. I-recall na ko tanan akong mga nakita kaganiha ug naghinuktok ko sa may bintana sa room ug naghuna-huna ko kung unsa ka gyud ang buot pasabot ato. Sa gawas nga dapit, samtang gatan-aw ko sa bintana, nakita na ko sa gawas kung kinsa ang mga mangagi sa covered court. Kita kayo nako kung kinsa ang naglakaw ngadto. Samtang naglupad akong hunahuna ato nga tayma, alit lang nakita na sad nako si Father Dumle nga galakaw sa covered court. Uyog ang pila ka mga estudyante. Gaalsa ang mga estudyante sa laing seksyon nga gisugo kini ni Father Dumle nga ipaalsa kini sa mga projects nga gipangpas aron ipahatod sa faculty room. O ana na pod, kita na sad nako si father nga wala na sad siya ulo. About balik ang akong mga balahibo. Wala gyud ko agwanta sa akong nakita ato. Mao to, na may desisyon na lang ko nga mag half day na lang gyud ko. Kay murag need gyud na ko mopahuway siguro. Ubasin padung na sad ang ako ang monthly period. Sagol na ang naasa kong nahuna ato gipamati. Namugnaw na sad ko og balik. Kanang feeling nga di ma-explain tungod sa kahadlok bitaw sa imong mga nakita. Ibuhat na lang ko ato excuse letter aron makapananghid ko sa ako ang class advisor nga mopauli na lang ko sa amua kung magpahatod ko sa akong kauban nga sa Glory Rose. Kay nakadumduman siya og asa ang amuang balay ug usa pa sad duol ra pud nga amua likod ra sad sa simbahan. Akong gisulti kang Glory Rose nga akong nakita ug na-feel. Maski siya nang limbawt sa siyang balhibo sa akong gisulti. Moong niingon pud siya sa ako murag nagkinahanglan yun daw kuno ko upahuway. Sa among pagpadong na sa amua ato, nakabantay ko nga murag na ay nagsulubog pang pari nga attire ug naa kini sa may likod sa simbahan. Anang lugar kung asa mag-meeting ang mga katikista bitaw. This time, nakita na ko si Father gyud kadto. Wala na lang kumupadayon og tan-aw kay murag nahanap nagsugod ang akong pananaw ato pod. Pag uli na nako ato sa amua, nagampo ko sa ako ang kwarto, gunta, di na pud mahitabo ang bating experience nako kaniadto. Na nakita pud nako sa ako ang tiyo, nga parehas pud sa akong nakita ang father. Ang akong tiyo, nakitaan pud to nako nga wala siya ulo ato.
Misulti ko kang mama kabahin sa akong nakita kang tiyo. Apan wala sila mutuo ato nga tayma. Bituo na si mama, dihang gihaya na si tiyo nako. Ang storya di ay, nakita to nako si tiyo ato usa ka buntag, nagalakaw siya sa may amuang nga dapit. Naaday ko sa taas ato, gatan-aw siya. Paminaw nako, gikan siya ga-jogging ato nga time. Kaya nakapang-attire man siya og pang-jogging. Kaya nakaraning shoes pod si tiyo. Sa layo pa lang, nahibulong ko nga nung wala siya'y ulo nga akong nakita galakaw. Nang limbot nagsugod akong balahibo ato, o binaog na lang ko. Nanawag pa ko kang mama nga si tiyo nagpadulong. Nihapit day si tiyo ato sa amoa, inanghatag si abudong nga pandisal. O gitunol kiniya diha sa may amoang gate. Nahibonggid ko ato nga si tiyo wala may ulo kaganiha samtang galakaw. Pero pagkaduol na, normal raman siya. Basin guni-guni rato na ko og sa ako ang nahuna nga nakita. Nagpasalamat pa ko kang tiyo na ko ato. Og ako siyang giingnan nga pag-amping. Ismail ako si tiyo. Og waadam ha, mauna dayto ang last nga pahiyom diri sa ako Paglakaw na ni tiyo ato, wala jud ko musulo dayon. Og ako gyud siyang gitan-aw hangtod nga makalayo siya. Apan tunga-tunga pa ato sa iyang pagtalikod. Dito na po na ko nakita si tiyo nako. Nagalakaw na sad siya nga wala na sad siya ulo. Bisiga akong mata sa akong nakita. Ug kalit kayo nga nausab na pud. Manaay ulo ug walay ulo ako makita kang tiyo na ato. Midali-dali ko og sulod ato ug mustorya anto ko kang mama. Apan si mama na ikatawag sa telepono. Maong wala na lang pud ko musulti. Kay basin sa ako arat pud tong mata ang naidiferensya. Pagkahapon na ni ana, nahibaw na lang namo na si tiyo wala na. Giatake daw kini sa kasing-kasing. Pinakapoy daw pag-ayaw iyang lawas pagkabuntag. Naabtan na lang daw kini sa akong igagaw nga naghigda na lang daw kini sa CR nila. Wala na maginhawa. Pagkahibalo nako, naghila ko pag-ayaw kay ngano sa kadaghan nga ako ang buutan pa man nga tiyo ang gikuha. Dako kayo kung katingala sa akong nakita ang ganihang buntag. Katubit ang wala siya ay ulo. Pasabot ba kini nga pamatay kini o nabay bati nga mahitabo? Wala gyud pud ko magtuo nga mahitabo to sa ako ang tiyo. Maong balik sa kang father, ako ang nakita ang susama nga panghitabo. Kinahanglan ba nako nga warningan si father? Mahadlok pud ko kay og basin ako po inya hinungdan ug unsam gay mahitabo niya. Pila ka adlaw nga ingon ato ako makita kang Father Dumle. Ug di malikayan nga mahadlok ko. Kasultihon o kaduulon ko niya. Apan galabi gyud ako ang kahadlok. Basin ingnon unya ko niya og iya daw ko sa dautan. O kasukan baka ko. Unsa pa ka o daghan pas nasulod sa ako ang utok. Nagmata na lang ko og sa kabuntag ato. Nagiingnan ko sa ako ang mama na ang pari daw sa amuang dapit. Wala na. Pinaabdan daw kini si Father Dumle nga wala ni kinabuhi sulod sa simbahan. Wala na maginhawa ug nigahi na daw kini. Nisiga akong mata pagkadungog ug wa gyud malikay nga nang limbawt akong balahibo. Ug murag wa ko kasabot. Ug naingnan pa siguro nako si Father, wala pud ko'y mahimo. Pati kaayo ang nadangatan ni Father. Maong di nako gusto gyud nga naapay bati nga mahitabo. Kung naaman gali ko'y makita nga naglakaw makasalamuha nga ako ang tanaw, wala siya ay ulo. So far, si Tiyo ra og si Father Dumle ang ako ang nakitaan. Kung naaman gali sunod, iampo na lang yun nako. Igaampo yun ko nga dili na pud ko ni na mausban. Ug diri na lang kutob, ug daghang salamat istoryang kahadlukan sa pagbasa sa akong story. Unta dili na gyud ni mapuna ng ako ang mga kaagi nga makakita ko og tawo nga walay ulo. Ug unta naa na pud ko'y kakusog nga mostorya sa tawo nga magamping siya sa iyang kinabuhi aron maghatag ko og guide sa iyaha nga magamping siya sa iyahang life. Daghang salamat sa pagbasa ug more stories to come ug magamping kitang tanan.